Okay mga igsunan. Nata sa akong vlog apang Lonano channel. Sorry. Manat nita kad magkadimao ani. Akong channel apang Lonanon. Okay, maanya gabunot ag lubi. Kaya to isago sa ako ang himuong puto balanghoy karong hapuna. Okay. Sige lang tani puto balanghoy. Sige lang kay mamaya itong mga dali-dali diri ato ning i-presentar og tarong. Aron napoy matanaw makita sa mga viewers nako saon paghimo aning pagkauna no. Mao mi dali diri kay mao may barato diri sa amo ang dapit no. Bang balanghoy 20 pesos makapalit naman tag mga sige 100 5 na ka kilo daghan ng puto ang atong mahimo anang kantidara. Mao na magbalik-balik taghimo ani. Okay mga igsunan, sa ilua lang ko ang content nako maura gyud. Sige na ko balik ang photo balanghoy. O mahimo tanawa lang po ninyo respeto. Okay mga igsunan, magbunot ag lubi. Ini ato ang photo balanghoy, ang paghahimuon. Okay, lubi. Gamay ra man kuning photo balanghoy o mga sagol no. Tulo ra man kamay, lubi o kapawiban ang kanang balanghoy. Okay, mo na madali-dali gyud nako. Okay, mo ni. Bunot ag lubi. Kay bahuman ini atong kaguron nga kaigsunan. Okay, sundin lang ko ninyo saon paghimo ang maong pagkaon. Okay, mga kaigsunan, ang akong ikasulti lang ani no, di na lang ko mosulti sa sa ubang magsunod yun kay taas man maluya kong istorya ako lang ning i-advance o pahibaw ninyo ang ingredients ani duha ka kilo og tunga nga balanghoy din 1/4 ra ang kamay og duha ka baso ra ang lubi sa lang kwan lubi nga kinagod mao ra na. Wala pa ilain tigaling istorya nako no kay mao man na yung sundan niyo ta. Sundan niyo sa on paghimo. Mao na. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug pag-subscribe ug mahimo. O usbon ko. Daghang salamat sa inyong pagsunod nining akong channel. Okay.
December na. Dali. October, November, September. Ano? Ay, bola. Ipon. Sakit. Ang bulat ang ipon. Ay, sakit man. Manha kay. Ano ko tatay karni? Sagot na ng karni. Manha kay nay. Dire po mo.